Ako lang ipangayo sa inyo, magbuot ratag helmet o kanang saba matapotso ato ng tangtahod. Maukadto si Police Captain Mustafa Umpar, ang hepe sa pulis sa Sapang Dalaga, Misamis Occidental. Magduha pa lang kabulan sa iyang pwesto si Captain Umpar, apan nakita niya nga kinahanglan nga pangunahan niya ang kampanya batok sa bura-bura ug ang pag-aghat sa mga motorista nga magsuot og helmet. Sumala ni Captain Umpar, isip leader, kinahanglan nga ipakita niya sa iyang ginsakpan og sa katawhan nga ang usa ka opisyal manguna sa mga buluhaton aron ang tanan mosunod sa tanang legal nga kamanduan. As hippie diri sa Sapang Dalaga, ako gyud nangunay kay as a model ma'am nga kita gyud ang dapat dili lang instruction ra tataman, kita gyud ang makita gyud sa field kay mas kugihan atong mga personnel kung sila mismo makita nila ang ilang hippie nga magbigay ka pangunay. Ang kampanya batok sa helmet ug bura-bura kinahanglan tumanon kay mao kini ang balaod. Mubo ang ihap sa krimen sa munisipyo sa Sapang Dalaga, sumala ni Captain Umpar. Kinahanglan nga dunay kahusay ug kalinaw sa ilang lugar hinungdan nga gihimo niini ang kampanya. Kanagyan ma'am, ang isa nga gilantaw nato ma'am kay diri magod naabot tay mga uban nga mga munisipyo o city diri ma'am nga wala sila kayo ga-implement sa helmet. Pero diri sa Sapang Dalaga, nakita na to, prior pa sa itong paglingkod diri as hippie diri sa Sapang Dalaga, naagi poster diri nga gibutang no helmet, no travel policy. So sa ako kabahin nga isip ta nga sulugoon sa mga katawhan o magserbisyo ta sa ilaha, gitanaw na to ang ilang welfare o ang ilang seguridad. Bisan sa kamubo sa krimen sa maong lugar, gikinahanglan nga ang tanang katawhan magduman sa balaod, labi na sa balaod trapiko. Ang pagpanalipod sa katawhan batok sa disgrasya ug krimen, usa ka responsibilidad sa kapulisan o gikinahanglan niini ang kooperasyon sa katawhan. Hinungdan nga nanawagan si Captain Umpar sa katawhan sa Sapang Dalaga ug sa mga lumalabay. Para sa mga katawan sa Sapang Dalaga o sa mga lumalabay sa Sapang Dalaga, ang atong panawagan sa ilaha, mutuman lang gid sila sa kung unsay angay nato nga sama sa mga municipal ordinance nato, sa mga balaod nga naa sa na-implementar nato sa national o sa revised penal code, sa mga ordinances, dapat mutuman yun ta. Kay kaming mga kapulisan ninyo, ang among purpose dire is ang top priority namo is ang inyong safety para magserbisyo sa kadaghanan sa Sapang Dalaga ma'am. Tungod siyang gihimo, gidayeg sa mga netizen si Captain Umpar kay matud nila ang iyang himuon sab kini sa ubang station commanders aron madasig ang ilang mga sakop ug aron makita sa katawhan ang mga paningkamot sa kapulisan nga mao'y sumbanan sa pagpanerbisyo. Ang munisipyo sa Sapang Dalaga gilangkuban sa 28 ka mga barangay ug sa talan sa PhilAtlas aduna kini populasyon nga 20,490. Ang Sapang Dalaga mao ang boundary sa probinsya sa Misamis Occidental ug sa Zamboanga del Norte. Gamay man nga munisipyo ang Sapang Dalaga, apan dinhi moagi ang paingon sa Dapitan City kung gikan ka sa Misamis Occidental ug dinhi usab moagi ang gikan sa Dapitan City paingon sa Ozami City sa Misamis Occidental. Daghan ang mga motorista nga moagi sa ilang dalan, hinungdan nga nanawagan si Captain Umpar sa mga lumalabay nga magsunod sa balaod kay ilang ginapatuman ang balaod alang sa tanan. Ang tanang moagi sa Sapang Dalaga gikinahanglan nga magsunod sa balaod trapiko aron dili sila matraso sa ilang biyahe. Ang balaod sa paggamit sa kalsada gikinahanglan tumanon bisan igo ka lang mo biyahe sa ilang lugar tungod kay kana ang balaod trapiko sa tibuok Pilipinas. Hinumdumi ang ginaingon, when in Rome, act like a Roman. Edit Kaduay, News 10 Philippines. Stay safe!